From the book of Genesis chapter 3 verse 1 to 13. Misupak sa Dios ang tao. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babay, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay, makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy nga anaas sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon og bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Mingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sapagkat kita sa babae nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang mga bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga ug kaunya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Paghuman gayud niyag kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igira aron itabon sa ilang lawas. Sa pagsalop sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, "Hain ka na ba?" Ang lalaki mitubag, "Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok ug mitago ako sa hubo man ako. Kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka?" Nangutana ang Dios, "Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo?" Ang lalaki mitubag, "Ang babae nagihatag mo kanako mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini." Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, "Nganong gibuhat mo man kini?" Ang babae mitubag, "Giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini." Ang pulong sa Dios.